nga nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia, nagkahiuyon, nagkahiusa sa ngalan sa Eucharistia, nagkahiuyon, nagkahiusa. Naigugma kanato si Kristo ug mihugas kanato sa atong kasalanan pinaagi sa iyang dugo ug mihimo kanato nga usa kapundok sa iyang gingharian ug mga kaparian aron manerbisyo sa Dios nga atong Amahan. Alleluia. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Hinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahibog kitang andam ug angayan sa paghalad nining sakripisyo ang Santos na Misa uban sa mga katuyuan nga gipadala aron tabangan sila og ampo ngadto sa gamhanan nga Amahan ug Dios. Nagakupisal ako sa Dios ang magkagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kudako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kuno nag-ulay sa tanang mga anghelo mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo atong Dios. Kaluoy-an ta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga kasalanan, ug dadoon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga wala nay katapusan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga miabli ka namo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo ug sa paglamdag namo sa imong Espiritu, itugyan nga muyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa ang among gugma mapun-an ug mulabi pa kalig-on ang among pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak kabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa o si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw dito, ang hari gisuginlan ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay priso dinhi nga wala buhiin ni Felix. Usa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga Hudiyo ipasakag sumbong batok kaniya ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanon ang pagsilot sa usa ka sinumbong nga kun wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya. Ug wala pa siya katagi higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa, sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila makapasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus. Nga nabanhaw kuno matud ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya husaya. Apan miapilar si Pablo
ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya, ug nga ang emperador mao'y pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya, hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Jesus. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutas sa Iyang trono dito sa langit. Dayga ang Ginoo o kalagko. Tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan mga lang. Dayga ang Ginoo o kalag ko, og ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. ang Ginoo na Sa trono dito sa langit. Kay maingon na ang kalangitan, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel. Kamong gamhanan diha sa kusog nga nagatuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Alleluia, Alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasap ka niya. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human sila magkakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma baba ko, labaw sa imong paghigugma sa uban. Si Simon Pedro mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gigugma ba ako? Si Simon Pedro mitubag, pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, gagigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba ako? Si Simon nasubo,
Tungod kay gipungutan naman siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ug ang Ginoong Jesus miingon kaniya, ati man na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa bata ka pa, ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon. Ug makaadto ka sa bisan asa nga gusto nimong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo na lang ang imong mga kamot, ug laing tao na ang magbakos kanimo. Ug dadun ka sa lugar nga dili gani imo gustong adtuan. Sa pagsulti ni Jesus niini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagi si Pedro mamatay aron pagtuman sa iyang mga panaad ug paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kang Simon Pedro, sunod ka nako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo, manglingkod palihog, maing buntag kaninyong tanan. Sa pag-ingon sa Ginoong Hesus kang Pedro, sunod ka nako, asa padulong ngadto sa kadaugan. Walay laing padulngan ang tao nga linaw ug una-una kadaugan. Walay tao nga mapili sa kapildihan. Kay bisan ganik ma-discourage ta, daghang mangmutambag, ayaw pagpadaan ni anak, padayon kita. Alang sa kadaugan sa imong mga plano, sa imong mga tinguha, ni ami, mutabang mininyo. Kung ang tao sa iyang pagpagsaad, mapalpak kini, dili man god mapalpak si Jesus, munang musunod kita niya. Mapalpak siguro si Papa ug Mama sa ilang mga saad kanato sa pagpaeskwela o paghatag umay kinabuhi. Kitaw ra pod sila. Pero sa pag-ingon ni Jesus, sunod kanako kay mudaog kita. So ni apata sa panahon sa paglipay tungod kay human sa pagkamatay nakadaog na banhaw si Jesus. Kita usab karon sa atong pagpadayon sa atong mga buluhaton matag adlaw, posibleng dunay gustong mapalpak ta. Kay dun nasina sa atong negosyo, bisan gani sa mga igsuon, dunay mga rivalry sa mga parente, no? Kay masina lagi nag-ilog, wala kayo makakuha kung unsa gyud labing maayo. Bingon si Jesus, sunod ka nako. No? Budaog lagi ta. No? Now, unsa may basihanan ni Jesus nga iya magitang gipili tungod lang ba kay daghan dato siya muhatag lang sa gidso nato tug lagi maayo sing tao iya tangtagan. Now, ang punto ni Jesus nga kung doon na lang tayo willingness, doon na lang tayo pagtinguha. Bag-o lang si Pedro ni bakak na himakak sa Ginoong Hesus. Pero there he is again, trusting this man. This Jesus again throws his trust on this man. Bisan nagkahibaw siya nga doon na kakulangan. Why? Because sa pag-ingon ni Pedro, oo Ginoo, gihigugma ko ikaw. Diha nakita sa Ginoo ang willingness or ang tinguha sa tao. So karon niya kay tinguha nga maayo, ako dunay tinguha nga maayo, nisalig siya kanato sa iyang panalangin. So umabot, bingon mausab ra gyud po ng tawanan, mabalik ra gyud po nagpanikas, maayo na siya karon. Pero gitanaw sa Dios ang atong pagkamatidud-anon karon. Itanaw ni Jesus. Manang i-renew lang gid nato kada adlaw ang atong tinguha sa pagbuhat ug sa pagkamatinud-anon. Wa ta masayod imong bana mamakak ba na nimo ugma, imong manager butikas ba na mo ugma. Pero follow the Lord. Kay doon na siya mahimo sa mga taong totoo.
karon. Karon og dinhi. Ugma ako na pong paghuon ang akong pagsalig sa akong asawa o sa akong bana. Sunod ugma, ako na pong pag-uhon ang akong salig sa akong manager o sa akong cashier. Tungod kay naamang gyapon siya. Nakita man akong matinud-anon. Now, ikaw karon nisimba nga nagduka, naluya, pero gisaligan gyapon kaniya. Kaysa imong pag-anhi, wa magid ko siguro ka mapugos. Tinguha man siguro na nimo nga mo serbisyo o muhalad nining orasa og tagaan kaniya sa iyang pagsalig. Wait good ta. Labi na tiguang na ta. Di kita makadungog sa mga pahimangdo. Pero bi-express ta sa ilaw na gusto pa ko. Gusto gi ko. No? Og bisalig siya. Ingon si Jesus kang Pedro, at imana ang akong katawhan. Manindog palihog. Hangtod karon si Jesus misalig kanato, kay hangtod usab karon miingon man ka, butuo ko nimo ug musimba. Ug nining atong pagsimba ipadayag ta ngadto kaniya, ngadto sa amahan nga unta ang iyang panalangin, iyang dinhi kanato, iyang punaan. Busa mo ingon kita, amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug sila nga nangulo sa simbahan, magiyahan sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga minyong magmalingan gaton sa mga panginahanglan sa usag-usa, aron makit-an nila ang matuod nga kalipay diha sa ilang pagpuyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga makasasala makakitag paglaom o madasig sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga masakiton og sila nga naguol makasinati sa presensya sa Ginoo, taliwala sa ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, makadawat sa kahayag sa kalipay ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan nga naa sa kitasan, ania kami sa ubos ug nagantos sa among kakulangan. Gipadala nimo ang imong anak aron sa paghatag kanamo sa kusog nga among gikinahanglan matag adlaw, sa pagbuhat ug matarong dinhi sa imong simbahan. Badasig unta kami pinaagi sa panig-ingnan ni Pedro ug sa tanan nga mga santos nga imong kisaligan ug karon madaugon uban kanimo sa kaytas-an. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay ikan sim pagkamagyatago na dawat na mo gihalad kanimo kining panabot sa ilog sa igasat ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala
igsuunan pagampo kamo aron kining ako ug inyo nga halad sakripisyo dawaton uta sa Dios Amahan ang magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga katawan. Tan-awa nga maluluyon o Ginoo ang mga halad sa imong matuohong katawan. Aron imo kining madawat ang pag-ani sa Espiritu Santo maglimpyo unta sa among mga konsensya. Kini among gipangayo nimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matanon. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug amahanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gyud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa pagtabang kanamo. Gihalad niya ang iyang kaugalingon tungod gayud kanamo. Ug diha sa imong atubangan o Dios nga gamahanan ang among amahan na nalipod sa Jesus nga walay hunong sa pagpanglaban. Si Kristo nga gihalad nga dili na mamatay, siya ang kordero kat kanunay buhi bisan kipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaas-taas. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaas-taas. Santos kadi ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, pipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, bihatag niini ngadto siyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo na si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan. Dinig paon sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo may kiisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo, lukob sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian og tibok katawhan. Hinumdumi sab ang among kaubang patay na dinhin ning kalibutan. Malaumon nga mabanhaw sila tungod sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsuodong sa kahayag sa imong naong.
ug kaluoy kaming tanan himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amahan amo ikawng daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom kamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan, nga iyang pasayloon ang atong mga nabuhat nga kasalanan, ug dadon kita niya nga magkapasaylong kanila nga nakabuhat og dautan kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon namong imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinanua luwas sa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo o Ginoo nga imong mingluwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumong nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man Naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manusap ka na. ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Inigabot sa Espiritu sa kamatuuran, magtudlo siya kaninyo sa tanang katarong, tanang kamatuuran. Nag-ingon ang Ginoong Hesus. Magampo kita. O Diyos, kansang mga misteryo naglimpyo ug nagpakaon kanamo. Itugot ngang ilang gagasa nga pagkaon, magahatag unta kanamo sa kinabuhi nga matarong, nga magdala kanamo sa kinabuhi sa kalipay ug kalinaw away katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalad ng sakripisyo manglakaw ta dias kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dagon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba